Duterte o, di ba? Hindi ka tanong yung illegal, oy. Bakar. Bahar yun. Bakar, hindi ko ano po. Manin pa po ako na ito. Bumbong karon ngay pamino na ako. Berani mo? Ano pa dana? Naga? Oo, naga. Nami diri sa paling-paling Dalaget, Cebu. O ni atong makita diri ang ilang kalsada na agyud nagubay sa kalsada kilid sa pangpang nga sulid kaayo nga bato. Og sa diri nga side, makita nimo ang mga kabungturan nga gitawag nato og nature. Mga kalikasan guys nga wa gyud sa katawhan og gi-preserve. So, inani, nalindot, dere, ang daanan, sa maunang lugar. Plantation sa Antorium. Apakatitin ito, mura tayo. Training food na yun. Pagkahuman sa building, direct na yun. Municipality. Oh, Linda kami sir, hindi pagbilan lang namin. Natural ba? oh, Dili dito. kita gubon. Ang nagkabangan ko, yung simbak, ang kuha di ba ko simintuhon? Oo, bati na sir. Bati naman Bati. siya. Ayan, naging ninyo di patandog sir. Nga nilagyan ni siya. Oo. Pabiling nga nature ba? Dami ni adventure man eh. Ako na, kusog pa kayo, before pandemic, kusog pa kayo yan among traverse. Traverse pa may kawasan, gikan dere. Lakaw. 4 to 6 hours ang lakaw. Oh, Kuya eh. Nalay, dating pala sa ubos no? Pero dere sa likod, hindi nakakita ay balay-balay likod. Dami na tayo mga bukid na. Dami mo ganyan nature din. Para buyag dere mo, pag COVID, ang makubid, dala rin yung katurang madalang hospital. Ang makubid. Kung sa mo tisag bugnaw diri og gabing inigid. Bisag ting init sir. Mas masasamot kayo.
Imong batin ka lang init. Pag aksi gahapon, mag-moist namang mga kuan. Sagbot. Pag hindi taas ba? Oh. Guys, ingon ani di ay ang usminya tik. First time ko kanang ni anhi aning lugaraha. Nagsige ko pangandoy nga moabot ko dinhi. Sa pipila ka tuig ko nangandoy ani. Meron pa. Pero karon natagaan na gyud mo og lugar. So mo kahat-kat pa mi anang buntura kay mao gyud na siya ang peak. Unya, naghangak-hangak na mi guys. Pero nindot ra kaayo paminawon. Dala mi siyang exercise good. So, mao ni siya. Hapit ni nagkaabot ni diri ni BP Sara no Duterte. Yeah. Diri ginihan ni bisita daw. Unya, damay na lang kulang mag-abot ni. Natugatan na lang namo. Wa man gud siya magpahibaw. Kay nagpahibaw pa. Lupad unta ko dayon. Sige. Padayon guys sa pagsunod sa maong lugar kay as in ka nice. Unya giduyugan sa grabe ka bugnaw. Bugnaw kay sa nga lugar guys. Unya ang view makita nimo ang unsa gid siya ka nature no. Wala gid maguba. So naagi palibutan sa mga daghan kay mga repolyo, dapat ay mga pichay. Og ang ilahang mga produkto diri guys kay mga buwakan. So gipalibutan siya. As in daghan ang mabuhi diri tungod sa kabugnaw sa lugar. Bisan siyang nagkatkat sa buntod ang mga tanom oh. See, naobserbahan ninyo. Pero ang tanom buhi o green kaayo. Ha? Guys, bisag inali ka hangak no. Hangak man gyud sa tinuod. Labi na kadtong wala pa jud katungtong aning lugaraha. Sige lang, palayon lang. Challenge! It's a challenge, guys. So, muliko ta din dapita. Og mukambyo ta og pilmira lang guys para kusgan ang atong mga tuhod. Pilmira ang atong gamiton. Oh, kinahanglan siya og 4x4 nga mga tuhod guys, no? 4x4. Kay kinahanglan luger lang gid ta diri. Kay dili gid ta kaangat. Angat diri sa lugar kung mag full gear ka. Okay? Okay? Diri nimo makita ang likod sa south to south na area. So, tanawan ninyo ang kurma sa mga kanang sa mga kabungturan na siya talinis na insakto ra nga bawl-bawl. Daghan kay ka magkadaiya nga klase sa kanang bungtod na ay bangkaw ug kurma. So, malingaw ka diri makakitaan ning lugar. Ay, amazing kaayo. Amazing kay siya nga lugar gyud. So, hapit na gyud mi makatunob aning pinaka-peak nila. Muni gitawag nila Usminya Peak. Murag makuha ra siguro sa mga 15 minutes no. 15 to 20 minutes nga Lakaw. As in ka nice gid sa lugar. Yeah. Oh, bugnaw ka gigayo. Sunset. Anawa. Kung naay gitawag nga kana bitong Chocolate Hills. Diri naay poy nindot nga view. Pinaka nice guys kay lang naay kurma. Okay, nakatungtong na kaaning. Ay, lamig kayo siya. Kaya wagid siya gisemento no. Nagpabiling nga nature mo ni nindot. Nindot kaayo. Hindi kayo guys. Ano yung nindot? Wow. There. Wow.
Picture der. Pwede may pa-picture, sir? Pa-picture, sir. Hmm. Pwede rin. Anak po lang. Magtuyok pa, no? Magsirilas lang ko siguro ang tiniin. Sir, no? Yung buo din, hindi na. Naidya mama. Ay, nalagtong-tong ah. Pero tungtong ko. Dia. Tali ka ya anak. Di apa gyud? Apat ko. Paot anong bato. Na, iap gamay para di ka malisod. Kana. Toyo ka gamay dire ma. Nag-moist lagi ang bato. Tuwas ka bugno. Tuwas ka gamay anak. Kana.